Usa ka fraternity member ang gipusil patay atol sa opening salvo sa kapistahan sa Dakbayan sa Talisay. Naigo ang biktima gyud mismo, sod mismo diya sa piryahan. Si Chona Carion sa report. Sa peryahan nga himutang sa Barangay Lawaan 2 ug Atbang gyud sa Talisay City Hall gipusil ang biktima. Patay si Michael Responso, 25 anyos, taga Barangay Biasong. Milaag ang biktima sa peryahan niadtong Sabado sa gabi ug padung nauntang muli dihang gipusil. Gisuwayan pagdala sa tambalanan si Responso apan gideklarar kini nga dead on arrival. Paggawas niya ay niduol sa iya tiritso kuno na unidentified ma'am na gipusil siya. Din naigo siya, din nidagan siya, nidagan siya, babalik siya sa gate ng yung entrance nun sa peryahan, ma'am. Padayon karon ang hot pursuit operation sa Talisay City Police batok sa suspect nga nailhan lang sa pangalan nga Lloyd nga taga Mananga 2. Nailhan ang suspect sa mga kauban sa biktima atol sa pagpamusil. Usa sa gitutukang anggulo sa hitabo mao ang frat war. Isa sa angle na ma'am na gitanaw sa atong mga investigador karon, ma'am. Lahat ng angulo, ma'am, chine-check na to para magkaroon tayo ng lead. Tungod sa mga insidente, gidili na ang ilim nung makahubog sa mga nightly activities diha sa Inasal Park, subay sa naghinangat nga kapistahan. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.